Aron matutukan ang kahimtang sa mga minor de edad nga gigamit sa illegal nga kalihukan, nagkalain-laing mga programa ang gilusad sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay aron sila magiyahan. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Gilusad nitong Oktubre ang Project First Salute nga nagtinguha sa pagtabang sa mga minor de edad nga kanunayng ma-rescue tungod sa paglapas sa curfew ug sa pagkalambigit sa iligal nga kalihukan. Usa sa ilang gisusi kun gikan ba kini sa nawatak-watak nga pamilya ug tungod niini wala nay mga gidikanan nga makagiya ug mipatungha kanila. May mga ahensya na sa kagamhanan nga mipadayag sa kaandam sa ilang pagtabang. Human gilusad sa Talisay City Police ug Talisay CSWD ug uban pang stakeholders ang maong programa. Sa miaging simana, 19 ka mga minor de edad ang na-rescue sa Talisay City Police. Human madawat ang taho nga gigamit sila isip mga drug courier. Mupa si Ugda usab ang Talisay City Advisory Council og fund run for the first salute sunod buwan. Aron mulungtad pa og dugay ang ilang programa. Yung proceeds po ng activity na yon ay mapupunta po yan unang-una in-identify kung may mga mag-undergo at makagraduate po doon sa Project for Salute po ng ating PNP saka ng LGU ay ipupunta po natin sa scholarship. Makakabil tayo ng scholarship program para sa mga bata na deserving. Gilagway kini sa Talisay City Police nga usa kini kandagan nga magdala og paglaom sa kabataang Talisaynon. Uban ni Philip Patricio ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.